karon ang trip nato moadto na po tag resort. So moadto ta sa Toril, kuha na siya sa Aloran, Misamis Occidental. So mag-iping ta dito karon sa Toril. Nindot mga itong mga picture dito sa Facebook nakita na to. So para ma-prove na to nga nindot na siya, so ato na siya tuon. So, hey, what's up guys? Abot na ta sa Toril. O, kuan, makakita rin tuya-tuya nga dan. Kaya naman mo to po sa Facebook nga katong murag tulay. Nga daghang itong share. So, muna nga tulay, oh. So, nara nga itong mga kaluha, oh. Lantawa. Wow, shout out kay Ardot o ni Borjik sana. Siya, limig suon siya, lo. Uy! So hey, what's up? So niabot na ta dire og nakasulod na ta. Ang entrance dire is tag 30 pesos ra. Barato na kayo. Ang entrance 30, dala na ang pool ana. So karon i-explore na to kung unsa ka nindot based sa Facebook nga mga post og sa actual niya. Diri nga part is ang mga pangdagko diri. Katong gamay din ha dito sa may unahan. Kuadto siya katong sa mga pambata. So dako yun lang pool diri. Actually dindot din siya kay may mga slide ba like that. So siya mga slides. Then sa atubangan niya sa luyo. So suba ang nadra sa luyo. Okay gyapon nga dira kay suba. So dire ang swimming pool. So nindot kayo kay makaligo sa swimming pool sa 30 pesos nimo. 30 pesos ra, barato ra kayo. So musuroy ta sa unahan kung sa na mga swimming pool kay dito sa may banda doon napa man dito. So ato lang tawon. So nindot kay among kakaon, no? Wow. Ingana imong laag mo na mo mga sudan. Wala may sa lechon nga food package kay basin niya tagabayad sa 19k. So ingani lang sa atong pagkaon. Ang best nga sudan. Ang luto sa gulan og kuan kanang manghuwan. Nindot nga sudan ang manghuwan sa kanon. So may kapalit og lechon nga basin niya maaman sa food package ba. So karon guys, dali ra kay minangaon paspas. So I try na to ilang pool. So maligo ta. So nasa rules kinahanglan before ka buhat to dito is maligo ka. Ay maligo, mag-shower na eh. So mag-shower sa tatalam. 1, 2, 3. Uy, isa mo shower na. Di ba na shower tubig naman na. So may adlaw guys. First time ako maligo og shower. Wala sa morning. Tuwani mo good. Giro. Giro. So karon guys, maligo ta. Itis drive dato ang kuan tubig. Itis drive tubig. Wala di ay. Maligo ra tag tubig. So hey, what's up? Maligo na ta, kauban na waro mga baby girls. Ang team laagan, so libre na sila oh. Pili lang mo asa inyong ganahan na. Kaya ko, maligo. So
guys, at bang na ay roller coaster. Roller coaster ka na. Sliding door. Sliding bang. Slide. Ano? First time na akong umambak og slide. First time na akong umambak og slide ever. Hadlok kayo. Ano spot ko? Kumusta ang ambak? Nakita ko ilong. So guys, nindot yung kay Toril, Aloran, Misamis Occidental, silang pool. Actually, 30 pesos ra. O imagine, 30 pesos ra na, makaligo na kadira. So karong mingaw lang kayo may mga tao. Uy, wala, nalunod. Oh. Okay ra, dira ka mo slide. Nga naman. So guys, mato sa pika side sa pool. Kaya tong ng taon, kung saan na po na dito. Uy, nakita ang mga balina. O, dira. Gusto itong mga balinahan eh. So guys, atuwang ko ano itong karon sa kalalom ni. Let me take a selfie. So guys, manguli na ta. So ilis na po na balik. Porma na po yung bata, bay. So manglaag silang party. Mura mo mambang party. Basta mo yung sinina. Guys, moto tong adventure karon Toril Mountain View Resort. Ingota to. So Toril Mountain View Resort. 30 pesos lang. Makaligo ta ka sa tanang pool. So okay kayo. So guys, so subscribe lang yun mo. Then ay mo kalimot sa pag-like, share, comment nga video kung ganahan mo kay para daghang malingaw o updatein mo sa mga sunod pang mga parts sa itong mga video dire. So karon na mo ding sakyan na mo ang kuan. Bag-o na siya. Bag-o inangkon ba. So ato na siyang bahion karon kay manguli na ta.